balita sa sports. Sa kasika sa sports, Ja Morant di na magaluwa karong season tungod sa injury. Si katropang Jairo Viking sa detalye. Gideklarar sa Memphis Grizzlies nga dili na makadula sa nabiling bahin sa season si Ja Morant tungod sa UCL sprain sa iyang wala nga siko. Sumala sa team, kinahanglan si Morant og platelet-rich plasma injection aron mapaspasan ang iyang pag-ayo apan gilauman nga makabalik siya sa sunod nga season. Ang 26 anyos nga guard nga gikan sa Murray State University nakaduwa lamang og 20 kaduwa karong season ug may average nga 19.5 points. Pinakaubos sukad sa iyang ikaduhang tuig sa liga. Naangol ang iyang siko ni adtong Enero, human usab siya makabsan og duwa ka duwa sulod sa duha ka semana tungod sa kasakit sa iyang batiis. Si Ja Morant nga ikaduhang napili sa 2019 NBA draft sunod kang Zion Williamson nailhan sa iyang kusog nga dunks ug abilidad sa paglikay sa depensa. Alang sa natural nga suporta sa immune system ug kinatibuk-ang kahimsog sa lawas, kanunaya ang pagtumar sa Santon Plus Gold. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kinayan yung katropang Jairo Viking, XFM News. Kasikas Express Balita.